Maayong buntag sa tanan, trail reader here. Bago na pong semana ang nahuman, so dapat bago na pong dagat ang angay nga tong adtuon. So karon na ako somewhere sa Dao, Tagbilaran. So hopefully makakita tag bagong spot karon nga angay nato suriyan. Okay? So nanata sa Dao basketball court. Actually wala ko kibalog asa gini paingon. Nagsubay-subay ra tanis dan ha hantod natin mapalgan nga dapis dagat. Oh yes. Oh yes. Downhill gamay. Asa dipita eh. Aha, okay. Sikpid gym kaya yung dana. Okay. We're back sa main road. So I guess harita agi, harita liko. Okay, kung padayon ta padong Manis Cortez. Kung palifton ta padong Gilis Dagat. Boss, ang buntag usa ni lugar gani? Mangga. Mangga? Morning na dagat sto mo ino? Oh, straight lang. Sige, salamat. Oh, di ba? Straight tour lang daw. Na dagat, awa na. Klaro na. Sige, sabot na ta. Welcome. So I guess this is it. So ako na ipakita ang tibok view ha. Para sa mga ganahan. Excited? No? Nice kayo? So here it is.
So pwede na kaliguan. Diba? So nakita man ang view na ninyong tanan. So I guess pwede na nisan tugsawan. So waton Pasko. Tara! Tubig dako, no? Tingnan niyo, sir. Blade? Oh, Blake. Hi, Shuri. Blake. Kedang ko, uy. Ah. So, human na. Nakaligo na yun. Huwag kamahayan. Pero wait, murag na pa ko nakita ang lain. Ay, swimming pool sa dagat. Blake, ato na yung kanawon. Kaya ato sa nitong sawan. So sa dapitan tumbudan eh. Diha? Kana siya. So diri ang tabang gyud nga maka-feel jud kan tabang. Gawas na siya o taob siya musod pag budang tubig ato. Bitaw, oo. Siya wala ako magaytay mana, maglutay mana siya. Pero nung ka gining mabasiyo, naa gid sa tubig permi. La nindutan no. Taga tuhod. Ang kinahanglan. Okay, nice sila no. Minugod asa ni gapit sa buhol. Minugod sila asa gapit sa buhol. Oh, mo ni siya sa Naay tubod dire. Nawara ko nilang swimming pool dire sa Bilaran. Ilang swimming pool nag-abot ang tubod ug ang dagat. Oh. So I guess this is it. Kumana, nakalaag, nakaligo sa dagat, nakaligo sa lang swimming pool. Wanay kamahayan. Okay? So, till next. Buyers.